Financial assistance nga tigdawatan sa mga senior citizens sa Bantaw City papunan pa sa city government kun pila. Atong seran pinagi sa report ni Nico Sereno. Nagpadayon ang pagpanghatag sa financial assistance sa mga senior citizens sa Mandaue. Gisugda ni atong Martes, laing barangay na sab ang giapuran sa tag 4,000 pesos o first tranche sa hinabang sa mga lolo ug lola alang karong tuiga. Itandi sa nahaunang pamaagi sa distribution sa sports complex kini gihimo aron hamugaway. Duna sa gitanyag ng mga serbisyo para sa mga beneficiaries. Matud sa mayor, kini na ang magsilbing pamaagi nila matag distribution aron makabenepisyo ang mga senior citizens sa lain-laing serbisyo. Sa ubang bedridden seniors usab, personal nga gihatod sa mga opisyales ang hinabang. Receptive, nindot kaayo ang pagdawat nila sa atong pag-usab. In fact, sa sinugdanan, ang atong mga katigwangan, wa gid makasabot nganong usbon. Sa anunsyo sa mayor, atol sa programa, buot niyang patasan pa ang dawatunon sa mga lolo ug lola sa Mandaue. Sa pagkakaroon, 8,000 pesos ang tinuig nila nga madawat. Nakita nato nung ang kaning atong assistance nga gihatag kuwang gyud ni ug atong subayon no sa maintenance sa atong mga lolo ug lola atong paningkamutan gyud nga musaka ang madawat sa atong katigwangan. Yes. Kana from 8 to 10. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.